Mga higala, murag mao na gyud ni ang adlaw nga nagpakita sa iyahang tinud-anay nga kolor ang atong presidente. Nibuhi na siyag hugot nga pagbabag sa virtual conference nga giamyendahan sa Senado. Maayong adlaw makatawan, ako di ay si Mads Skipper ug karong adlaw atong tagaan og pagtagad kung nganong atat kaayo ang Malacañang nga mo-intervene sa trabaho sa Senado. Dili na ni pangdisiplina. Klaro na kaayo ang power tripping. Mura na siyag nahug nga hari nga nag-set up og trap para sa mga senador nga dili mosunod sa iyang gusto. Dili na siya ganahan og debate. Ganahan na siya pirmi og yes sir. Gipakita lang niya nga para sa iyaha ang demokrasya kay kung unsa lay gusto sa Malacañang. Maupod ang mahitabo sa Senado. Kanus-a pa man nahimong sekretary sa presidente ang mga senador para diktahan sa ilang internal rules. Klaro kaayo ang pagpanghilabot. Iyan ang gisabak ang independensya sa Senado para lang matuman ang iyang personal nga mga agenda. Nganong atat man kaayo siya? Laktod pa kasulti para sa impeachment ni VP Sara. Gusto niya i-corner ang mga majority senators sa plenaryo. Gusto niya physical attendance. Kay kung virtual, naay lusot. Naay privacy para sa mga senador. Pero kung physical, dali ra kay nimo ma-pressure ang mga senador. Dali ibuli. Dali mapwersa nga mo-align sa ilang mandato. Mura siyag nagdali nga mahuman ang fiasco para sigurado na nga way makababag sa iyang pagpangastigo sa iyang mga kaatbang. Hastang lasgawa. Imbis nga atubangon ang presyo sa palaliton, ang taas nga presyo sa gasolina, ang focus naa sa pag-angkon sa total control sa gobyerno. Mura na gyud diktadorya. Unsa pa may sunod? Kita na sad ang diktahan sa atong buhaton? Pagmata ni itangan mo katawhan,